to pursue and protect the property, no? Miluwat og pamahayag ang chairman sa Metropolitan Cebu Water District kun MCWD nga plano nilang ipaubos sa bidding process ang building nga kasamtangan nga gigamit sa Cebu City Government isip satellite office. Kini human nga wala magkasinabot ang kagamhanan ug ang MCWD sa monthly rent sa paggamit sa building. Gani gihatagan lang og 30 ka adlaw ang kagamhanan nga hawanan ang satellite office nga gibuksan lamang kaniadtong Hulyo ni aging tuiga. There was a plan of MCWD nga magbutang may customer care diha because nakita ko na among customer care gamay na kay tanan maglinya mga tao pubayad sa mga senior citizen as gawas init kayo. So that would have changed the image of MCWD to put a customer care diha. Mipagawas na sab sa ilang tubag ang City Legal Office batok sa mga demanda sa MCWD. Apan lig-on ang baruganan sa kagamhanan sa syudad sa Sugbo nga dili sila mohawa sa old MCWD building. MCWD man ang atong giistoryan. Ang MCWD akong klarohon dili na si Attorney Dalos. Kunya kay bawsan mo nga naay dugay na bagong board. So kana lang siya daan siguro nasa siya iyang paagi. Then kani siya mga butangan na sa City Legal Office, no? So everything is well taken care of. Dugang ni Daluz nga mo-file sila og forcible entry batok sa city government. We will just follow the law, no? The demand letter is the first legal process, no? And then we will file forcible entry or lawful detainer, ejectment ang sunod. Gani sa pakighinabi sa MyTV Cebu team sa mga kawani sa Cebu City Hall nga anaan nag-opisina sa satellite office nga hapsay na ang pagkahiluna nila sa ilang bag-ong buhatan. We are starting to build this office kay ever since wala pa man jud may office man gyud. I hope so na this will be continued and mauna jud siya nga to ang opisina na sa gubat sa baha para at least kanang naadjutay kanang maadtuan gani. I hope so na what issues that it could na nahitabo karon ma-clear tanan, and then I hope na everything will be all right. Di sa good ingon okay ma'am kay kasi gid naman mi balhin. Oh, mas okay gud siya di kay sa dito before. Kay mas dako siya dire kay sa dito. And now nga naa mi own good na mga office so mas marag naa na gid mi tasking nga klaro, and for us like unsay mando sa atong kagamhanan so follow ra gud mi. So kon ra gud like whatever that is best for us so go ra gud mi. Inana mi ka flexible, it's part of our pod like work ethics, flexibility sa unsay mando sa atong binalanggang mayor. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.